nga relasyon diya katubangan sa buhi nga Dios nga nagpili gid sila nga mag-serve apart from sa ilang mga kaning profession. Ila gihapon gid choose ni glorify si Lord. Kaya sila magkinabuhi. So di na ako langanon akong ihatag sa mag-asawa nga Ipanyes. Okay, salamat Sister Joanno. Magandang hapon ka natong tanan, labi na sa mga naminaw o nag-tanaw ng inyong live stream karong hapuna. Labi na gayod akong i-greet ang akong family diha sa Bislig, sa Anticuesto family, maayong gabi na sa Ibanez family, sa Philings, o sa akong mga kaubanan sa work, sa mga teachers sa San Fernando Central Elementary School. Maayong gabi ka natong tanan. Ako, i-greet po na akong nabunso na trabaho sa Dinason. Si Mary Grace Peterson, si Marilyn Surati, si Julian Danila. Tapos, i-greet po na ako ang mga kauban ako na mga kasultan ko na mag-stop. So, nag-greet sa Ipandya. Tapos, i-greet po na ako mga igso na ito na nasa OFWs. Sa madunduman na ako yan, si Edson Hugo, Tol, musta? Tapos si Ardel Bantong, Del, musta nga Del? Tapos si Junito Recampo, Dumi Kabuli, Uban Panawa na ako mention. Tapos si great po na ako ang Las Magasa. O si Pastor Cruz sa Victory, kano siya? Victory pangalan siya Church, basta Victory. So, dito na ako, talang mga kapastol sa Real Enterprise. So, marunong ito mga ito. You and I are meant to be. God made you just for me. Baby, I love you always. By your side I will stand, walk with you hand in hand. From this day on, our love will stand strong as I declare that I do love you, yes I do believe in you. I do want to share the rest of my life with you. I do promise a love that's true, never disappoint you. If you should ever be in doubt, know that I will never let you down. You and I were meant to be. God made you just for me. Baby, I love
Nadala ko sa ila. Lagi bitaw no kanang tuod kanang ito na to pa-bloom pag yun na ilang relationship. Lagi ako na sila kanang spark yan. First bigla po. Pa-bless gyud ang mga couples sa Relic of Christ. Kani nga song para sa ako, kani usa ni siya ka-vow. A promise to love and to commit his whole life to a person for the rest of their lives. So, dapat, in a relationship, kung i-connect nato ni si Ginoo no, bisan unsa pa ang pagsulay nga moabot in between sa inyong kaminyuon. Kaya gid ini nga malapasan kay tungod ang Ginoo dili ni siya mapukanday ng inyong relationship kay naalagi ang Ginoo nakikita sa inyo. And then God will make your marriage strong enough because you let your marriage be founded on Him. And then so sa marriage gani no, sa kaminyo, dili lang kayo mo commit lang mo sa inyong partners. Especially mo commit jud na sa Ginoo. Commit ninyo inyong marriage sa Ginoo, dili posible. Daghang salamat, Sister Vera Jill. Tuod man, kung sa nawad-an ko words sa Bisaya, pero tawagan na ako lovely ang presentation diya sa kanta sa atong mag-asawang Evanies. Lami kayo paminawon, no? Diya, especially sa atong mga listeners diha, naman din siguro yung mga minyo diha karon. So, kailangan din nato i-cultivate ang feeling yun nga mag-ulam sa kanuna yung atong partner para presko gid ang atong relationship because relationship is kanang pag-atiman. Kailangan siya atimanon nato. And ako lang i-quote ang gingon sa akong partner Eric, gingon siya, in his good siya word nga founded. So, in every foundation gid ay nagitay dapat angkoran o natay anchor kung asa nato gi-anchor nga foundation. Dalon ta mo sa Psalms 127:1. Ingon diri, unless the Lord builds a house, the work of the builders is wasted. Unless the Lord protects a city, guarding it with sentries will do nothing or will do no good. So, gawas ang Dios mao imong tukod diha sa usa ka panimalay, kini nga panimalay ug ang kahago sa mga nagpundar niini kawang lamang. Sa relationship sa mag-asawa, bisan pa man sa klase siguro, bisan unsa nga klase nga relationship, kung dili nato ubanan diha sa relasyon nato diha sa atong buhi nga Dios, dili nato i-anchor diha sa atong buhi nga Dios, tawang ang atong mga kahago. So, commitment, covenant nato sa atong mga partners, makaingon ta kini tinud-anay na gyud, pero let us not forget that the God honors marriage. I-honor din niya ang mga panag-asawa. So, i-offer nato atong marriage, tanan naminaw ka namo karon kung sa man atong giagihan sa atong mga relasyon sa atong panag-asawa. Wala imposible diha, gingon ta sa akong partners. Tawag ta mo lang ta sa Ginoo. Ang Ginoo gyud ang plaster ni ana, ug ilho nato siya nga nagpatunga siya diha sa atong kaminyoon. O ang tanan, ihanay ra niya. So, partner na ako, si Sister Merajel, wala naman may ibang oras pa. Pasalamat din sa tanan. Labi na sa suking paminaway namo or sa mga kasuging paminaway namo na nakikupan ka namo kanunay. Ani nga programa sa message na song. So, ako ihangyo siguro akong partner mo katag short na prayer para pa natong tanan. Ito man ang mga Diyos, salamat ulit sa inyo, salamat sa mensahe, ang mga nadugan karon ugad, at truly ang mga treasures ng mga kasikasing, sa matag-adlaw ng mga pagkinabuhi, manimong giya o Lord, na kami dili mawala nila karon. Salamat din tanan, ito yan ang imo ang katatanan ng sa kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Hanggang sa sunod na po nga panahon sa next Sunday, dili gihapon sa programa sa Reality of Christ Message na sa 104.1 The Rock Radio. Magkita-kita pa po sa kahanginan. Bye-bye and God bless.